tulo ka butang aron dili mo hilak imong bata inigting klase. So unsa day buhaton aron dili kuno mo hilak ang bata inigting klase labi na sa mga kinder. Una, suway sa na inyong bata og bilin sa laing balay like sa imong silingan. Nya paduwa siya sa mga bata. Kay kung di mo na nabuhat, mo man ay mahitabo adto sa room, mo man ay mahitabo sa eskwelahan, di ba? Pero ang tulo ka teknik is kung mahilak inyong bata diha sa balay, pahilak ka. Ang usay kay mahilak lang ang bata, ihatag na to niya iyang gusto. Kadugaya na mga nag-iPhone niya, mulayas na di na nimo tagag-iPhone. Ikaduha, sabuta diha pa lang sa inyong bay, sabuta na siya nga ato sa eskwelahan nak ayog hila ka kunay mga way nimo sumbong sa teacher. Og ayaw sad ilara ang bata nga kung di ka mo hilak palitan ka na mo Jollibee, palitan ka og sapatos, duwaan o bisag unsa. Pero kung mahilak yun yung bata, ikatulo ala sa eskwela siguro kay kumaon na dili pa na ready yung bata nga inyo gyapong pa-eskwelahon. Maora man na istorya kung bantayan niyo mga bata dito sa eskwelahan, di ba sa inyong bahay inyo po nang ibantayan? So para na siya, naara siya sa inyong balay, ano yung magipa-eskwela?